Atong gisuroy ang Bantayan Public Beach ing sayong kabuntagon Abril 8, 2025 adlaw nga Martes. Apan sa dili pa nato sugdan ang litanya kalabot dinhi, ako lang klarohon nga dili ni pagpangangkon sa unsay nahimo dinhi nga kaanindot karon sa Bantayan Public Beach. Ang akong gihimo, igo ra ko nag-video dinhi og igo ra sad ko nga magpaluyo sa duha nga ning kamot nga mahimo nga maanindot ang dapit nga sila Kap GC Laorden o Konsehal Rumart Tangaro. Basig maaanta nga nagpasigwar ba nga nanindot o niya ingon ra ba nga why nahimo dinhi. Dili ni atong trabaho. Ang akong gitrabaho dire, nagvideo ra ko ha. Igo ra ko nagpakita. Wa ako mangangkon og unsay nahitabo dinhi. Okay? Padayon ta. Wa ko ni misugat sa ato ang pananaw guys, no? Wa pa mo sidlak ang adlaw, igo pa lang milabhag ang sidlakan. Dunay pipila nga nagtikaw-tikaw sukwahi sa mahitabo matag gabi nga ingon og magpista. Aron ingon og sa akong bana-bana mga tulo na atong nakita diha na ikaupat ko. Kung ay duha das unahan dili kay maklaro, 5 na tanawa ang dagat guys. Dili man kayo ni siya ingon nga nindot ang amuang dagat dinhi sa Barangay Tuyom, Carcar City, Cebu. Gani ining makita sukwahi sa uban nga mga beach nga baga kayo og bus kining amua nipis nga lapok, gamay ra kay nga lapok nya panas nya nagkatag nga mga bato ingon ni ana pero dili hait ha, pwede ka magtindiil diha maligo. Nahinay lang hinuon gyud no, apan pwede ra dindapita mo ning gitawag siya og Lovers Cave. Sa una bata pa ko Lovers Cave na gingan dinhi. Kung nga no, mao mo ni siya taguanan sa mga managhigugmaay katong inon to ba nga magpalugar. Suksok sila gamay dia. Dili na siya lawom kana makita niyo dia maor na siya atong padola. Dili siya lawom ana ragot igo sa gyud nga magkatago pero og magian mag-ismiring hoy makita god Lovers Cave. Laos ta panason man kay ang dapita. Dapit din sa Station 3 kanang pormaha. Disog tag gamay. Mao na siya una gyud nga istasyon dan dapita. Tawag first station pero ako nasipit kito ako second station. So kada lang una, daghang salamat. Love you.